gala makapaglaom. Mo kini ang giya nga atong ibaluan nganong dunay mga krisis, dunay mga pag-antos sa mga luha nga atong gisagubang karon. Now, nganong kinahanglan kita magtuon sa balang kasulatan? Tungod kay atong mahibalan nga dinhi sa kasulatan nagpahibalo ka nato nga moabot ang katapusan sa mga panahon ug daghan ang mga pag-antos. Nagayon na balang kasulatan dinhi ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 1. Ingon dinhi, ug unya timan kini, bantay kini nga sa katapusan adunay mga kagulanan, adunay mga kalisdanan, adunay mga pag-antos sa katapusang mga adlaw. Timan kini Panisol Pablo. Timan kini. Higala ko ikaw nagpalang kasulatan, magkaingon ka nga kay balon ako. Nganong adunay pag-antos karon, nganong dunay mga luha, nganong dunay kamatay, nganong dunay mga virus na di na ito masabot nga karon ning kuyanap sa tibok kalibutan nga daghang nangamatay. Kay balon ako, ingon na balang kasulatan, terrible times in the last days. Terrible. Crisis sa COVID. Higala ngano nga daghan ang manangamatay, gitanaw nako karong adlaw. Abril 29. Gitanaw nako mahigala pila na ang nangamatay sa tibok kalibutan, pila na ang dunay kaso sa COVID. Adunay gidaghanon nga 3,116,398 ka mga cases o confirm nga dunay COVID nga mga tao. Apan bisan pa niini may gala dunay gipang PUI. Ilang gi-quarantine na ulian sad. May gidaghanon sad nga mga tao na ulian higala 928,658 karon ato ning alas 5 sa buntag ilang gi-report. Apa na nangamatay ko nimong tanawon ngano nga krisis dako ang atong isagubang nga kagulanan daghan sa mga katawhan karon nagbangutan tungod kini kabat kini sa 217,217,153 ka nangamatay. Grabe. Makayo ka ngano man ni Ginoo? Ngano man gigitugutan nimo nga dunay mga luha nga mangagas sa mga mata, dunay mga pagantos, dunay kamatay. Ngaon ta gihimo nimong kalibutan pulos mayo, walay dili mayo, walay lama o hulagway sa mga balatian o mga pagantos. Now, ang Dios nagtanaw siyang gihimo. Ang manigala, kung imong basahon na balang kasulatan, unya imong masinati ang mga pagantos karon sa atong panahon, makahunay ka nga karon kinahanglan na kita maghimong suod sa Ginoo. Karon panahon na mo ning panahon na katong iduol atong kaulingon ngadto sa Dios. Atong sination siya. Atong ilhon kung unsa gyud ang Ginoo nga siya gugma panagtugot man siya nga dunay mapagantos sa mga katawhan sa kalibutan. Daging gud dinhi sa Job 22 sikulo 21. Si Job mismo tao sa Ginoo. Apan batanin niyo pag-ayo mahigala nga si Job gitugutan sa Ginoo nga mag-antos. Aron pagunsa ingon si Job sa iyang sinulat. Sinatiya karon ang Ginoo pakigsandurot kaniya karon. Ingon diri, ugon niya ikaw magmalinawon. Puyo uban kaniya. Kaya ana ang maayo, ana ang kayuhan. Thereby good shall come. Kung ikaw magsinati mo, kung ikaw makigsandurot sa Ginoo, nan ang kalinaw, ang maayo kinabuhi. Pati mo. Ugon niya dawata, ipakaluoy ko kanimo, matod pa niya. I pray thee, nga ang balaod gikan sa mga baba, kiniun nga, imong ikan, imong bantayan, ang mga pulong mga balaod, ibut sa imong kasing-kasing. Nawalik ta mga higala, ihimo sa Ginoo, ang kalibutan maayo, apan nganong dunay mga pagantos, usahay, gumik sa pagkamasinupilon sa katawhan. Yano kang gisulti sa Ginoo, kagadan kay iba ingon sa dinhi na ako ihatan niyo mga prutas makain ninyo kaon na ninyo na apan kining sa pagilas may salutan higala simple ra kaya
sulti, mabuhi mo nga walay mga balatian. Supakan ninyo, mamatay mo. Job. Ingon si Job, mga higala, inyong dawaton ang iyang balaod. Ako nagaampo kaninyo. Ako nagahangyo nga kamo magatipig siya mga balaod diya siyang kasing-kasing. Mga higala, ang Diyos nagahatag kanato siyang pulong aron kita magiyahan. Kung atong tanaw ng pulong sa Diyos, ang Biblia atong masinati unsa hinungdan ngano nga dunay krisis sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Now, balik ko nato ang paglalang sa Diyos sa tao. Malipayon sila. Ang Diyos mismo kanunay makigsulti kanila. Ang Diyos mismo maghatag kanila sa mga pahimangno. In other words, walay lain nga sundon sa unang ginikanan gawas sa Diyos. Nagyan na balang kasulatan, Genesis 2:16, og ang Ginoo nagasugo sa tao, ingon siya dinhi, og nagkanayon siya, makakaon kamo libre. Pwede mo makakaon sa mga tanom, prutas sa tanaman sa Eden. Bunga sa kahoy, pwede niyo kanon. Ingon siya, apan, versicle 17, kinahalang nga dili ka mo magkakaon sa kahoy o sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayig sa dautan. Ayaw ka mo kaon. Tungod sa diya ka mo kaon ini, kamo kayod siguradong mamatay. You know, the Bible tells us in the Gospel of the Good Word, God's Word Translation. Ingon sa dinhi, versicle 17, Genesis 2. Ingon dinhi, kay kun imo, kamo kanimo kaon, when you eat from it, you will certainly die. Sigurado gyud mong mamatay. Abanigala, ang kaniadtong ang Diyos kanunay gipaminawan sa unang ginikanan, and here comes the devil. Humanigala ko sa away sa langit, napildi ang yawa, gitambog sila sa kalimutan, ug dinhi ingon ang yawa, aha, kung wala man ko magmalampuson sa langit, karon dinhi sa yuta, padayuno nako ang akong pakigbisog, taliwala, kang Kristo kon anak sa Dios. And so iyang gisulayan ang unang ginikanan. Gigamit niya ang bitin. Bagol kay ko mahigala. Nay nadungog nako sa radyo nga nagwali nga gigamit sa bitin o sa yawa ang mga kadagkuan sa iglesia aron nga bungkagon ng kasuguan sa Dios. Apan nalipay ko nga dili ito kabahin membro sa iglesia nato. Naguol kay ko kung anong ato mapasanginlan ang mga tao. Apanigala sa diyang gisusi namo ay dili dihay gikan sa atong pundok kung gikan sa Seventh-day Adventist Church. Magwali dihay sa lain sa mga pundok. Apanigala gigamit sa yawa ang bitin. Sa diyang gigamit sa yawa ang bitin. Ingon sa bitan na ha, nagingon dihay ang Ginoo nga kamo dili makakaon sa mga pagkaon o prutas dinhi sa tanaman. Nagingon dihay siya. Ingon dihay ng babae, dili man makakaon man mi. Makakaon mi sa mga prutas sa tanaman, gawas lang sa usa nga nas tunga dili kami magkakaon. Kay sa panahon nga mukaon mi, mamatay mi. Apan niya karoy bilyako nga pulong sa bitin. Isa dili na tinuod. Dili mo tinuod nga mamatay. Apan nasayo na Ginoo nga sa diha nga mukaon mo, maabli inyong mga mata. Unya makaila mo sa may salutan, may sama mo niya. Tanan niyo pagayo. Daghan sa mga tao karon sa kalibutan na gusto may sama sa Dios. Naay kaniadto sa distrito pa ko dunay usa ka tigulang ditong isa nga ako mao ang Dios. Gitawag siya master. Ang tanan niya mga sakop butangan dinig ngalan, apelyido niya silang agtang. Unya kun ikaw mosunod niya di na ka madutlan, pusilon ka ni madutlan. Iso uy, daghan mga tao ning sunod. Bisan pa ang pangulo mahigala ko, daghan kaayog puyo-puyo. Pero wa sila magmater ana, wa sila magmayna tungod kay ilang hunahuna nga kung maapil ka sa grupo, di ka madutlan. Amo tong naa pa pang grupuha ka karon. But here comes the devil. Ingon siya, makaila mo sa may sadutan, may sama mo sa Dios. Higala, inay nga maminaw sa tingog sa Ginoo, ang unang ginikanan na minaw sa tingog bunghog sa yawa. Bikaon, bikuha ang babae, nadala siya sa limbong sa yawa. Wala matagbaw ang babae mahigala, sumala sa gilanon.
ning kuha siya gidalan pag iyang bana, iyang gihatagan iyang bana. Tingala sa unahon na ni Adani sa nga og di na ko ni kanon mawad-an ko kasawa. Sa limitado niya nga unahon na isa nga kung di na ko ni kaunon ang prutas, nga ingon ang Ginoo kun among kanon namatay mi, ang akong asawa nagkauna. Mamatay sa niya ako magkabilin nga maginusara, isa mo kaon na lang pug ko. Sa diya nagkaon mahigala ko ang lalaki o babae sa nanog siba, nangaabli ilang mga mata. Kay mo tanaw na balang kasulatan 3:7. Ugon niya ilang mga mata nangaabli, og nahibalaan nila nga sila walay mga sapot. Hubo sila. Ugon sa gimo nila nangaulaw sila sa sakusan, nagtinanawa sila sa ilang lawas. Uy! Nakita na ang mga pribado nga bahin sa lawas. Hinungdan ang tao nagtahi sila sa limbong sa lawas, ginamit ang mga dahon sa kahoy, ilang gitagik. Higala, kaniadto sa wala pa sila makasala. Wala sila sa nina. Apan tungod kay ang himaya sa Dios, nagasalimbong kanila, makigatubang sila sa Dios, wala sila, wala kaulaw nga naman. Tungod kay ang himaya, nagalimis kanila. Apan sa dihang sila nakasupak, nagmasupilon, nagmasupakon sa gisulti sa Ginoo, nangabili ilang mga mata. And then hibalaan nilang sila hubo. Now, sa matagad lawang Dios magabisita sa iyang mga nilalang. Ilang tanaw, iyang tagon, adan, iba. Sa wala pa magkasala, musugat ang tao ngadto sa Dios. Ug niya magkuyog sila, makigistorya sa matagadlaw. Aba sa diya nga ang tao nagkasala. Sa diya nga giduaw sa Ginoo sila, gitawag sila sa Dios, sila nanago. Nga naman, tungod kay naulaw sila, kay sila hubo. Gatawag ang Ginoo, adan, iba, hain man kamo. O sa tubag sa tao. Ingon din niya balang kasulatan, 3:10, ugon niya, sila mingon, nakadungog mo si mong tingog. Niyarami sa tanaman sa Eden, niyarami sa tanaman karon. Apan, nagtago kami, kaywa may sinina, hubo kami. Dili mi gusto nga diin makakita ka sa mong pagkahubo. Ingon ang Ginoo, nganong naginguman kamo nga hubo? Nagkaon ba day kamo ni adtong prutas sa kahoy nga akong idili kaninyo? Dito nagsugod higala ko ang tinuluray sa lalaki sa babae, babae nga to sa bitin. Higala, simple ra gyud hinungdan. Ngano nga diin nakita nila ang ilang pagkahubo tungod kay misupak sila sa gisulti sa Dios. Inay nga ang Dios ang ilang sundon, ang gisunod nila ang tingog sa bitin, makita niyo sulagway. Gigamit sa yawa ang bitin aron pagtintal sa unang ginikanan. Wala man sa mulampo sa langit, but here comes the device of the devil. Using the serpent, isa nga, wa ko mulampos sa akong away sa langit, dinhi ko sa yuta, padayon ako. Ang unang iyang bitima, ang unang ginikanan. Sa diya nga nakita sa Dios, nga din ang tao nag-angkon hubo sila. Ingon ang Ginoo ngadto sa babae, ikaw babae, ang imong mga pag-antos mudaghan sa imong pagsabak, bation nimong kasakit. Sa imong papanganak, ikaw magpinggit sa kasakit. Tingali ka na ito, wala pa makasala ang tao mahigala. Bisan tingali o manganak, muralag siya maglabay sa hugaw kay usarag kautong nga gamay, gawas na yun. But here comes the conditions of men after the committed sin. Siya kay ikaw babae, kay ikaw man nagalapas sa kong gisulti, ikaw mag-aantos sa imong pagsabak, ikaw sakitan sa imong pagpanak, ikaw magpingid sa kasakit tungod sa imong pagsupak sa akong gisulti kaninyo. Ingon sa ikaw sab ang imong tinguha, dili na ikaw magabuot sa imong kagalingon. Ingon din ang balang kasulatan, versikulo 16, Genesis 3, ikaw gaw nga na, gamhan na sa imong bana. Mga higala, human sa pagpakasala sa tao, ang babae na ilalom na sa pagbulutan sa bana. Ingon din ang imong bana, mo'y magabuot kanimo. Kaniya to tingali, higala ko managsama ang ilahang standing, walay labaw, walay ubos. Pareha sila, equal. Aba sa diyan nagkasalay isa nga, ikaw di na magbuot-buot sa imong kagalingon, mag-agad ka sa imong bana. Apan karon makita nimo lahi na pod. Tungod kay daghang mga bana karon mag-agad pod sa sawa. O sa gisulti sa Dios ngadto sa lalaki. Ingon sa ikaw lalaki,
Tungod kay ikaw naminaw man sa tingog sa babae, ngay mga asawa, nagkaon ikaw sa prutas, ingon ako ayaw, kauna kay sigurado ka mamatay. Ingon din kay ikaw naminaw man kaniya, sa imong gihimo, matinunglo ang yuta. Higala ko nimong tanawon, mao ni sinugdanan sa mga pag-antos sa kalibutan. Ngayon ta kaniadto walay mga pag-antos, walay mga luha, walay mga problema, walay mga kasakit. Apan sa diyang ang Dios ingon, tungod sa inyong gibuhat, matinunglo ang yuta tungod kanimo. Higala, apektado ang tanan. Tingaling gihimo sa Dios mga mikrobyo nga diin makapadunot niadtong mga nangalarag nga dahon o basin na mga dahon kanito wala pa nangalarag o di gyud mga larag, magpabilin sila kay wala magyoy pagka daot ang mga tanom nga iyang gihimo. Apan sa diyang gitunglo sa Dios ang kalibutan, makita mo higala karon mo na ni hulagway. Epekto kani sa gitunglo nga yuta human pagpakasala. Grabe mahigalak. Makaingon ko nga tungod sa pagtunglo sa Ginoo, dili kalikayan nato nga dunay mga balatian, dili kalikayan nato nga dunay mga pag-antos, dili kalikayan nato ang kalibutan, mahigalak ko, adunay krisis nga sa gubangon. Yes, crisis is inevitable, unirrevocable. Dili ka na nato, igalak ko, malikayan. Ingon na balang kasulatan, padayon na Ginoo, o niya ikaw magkatrabaho, magpatulo sa imong singot, aron ikaw makabaton sa pagkaon. Ang lalaki, higala ko ang plano sa Ginoo human kasala ang tao, nga ang lalaki mo magpatulo sa singot, kung mag-uumag ka man, ikaw mo magturtol sa masakan, ikaw mo magtrabaho ang asawa sa balay. Pero karon sa diman sa kalibutan, sa dili day, kinahanglan kitang tanan, kitang duha mo atog basakan. Akong nadtuan ang usa ka puluyanan, higala ko nga ang asawa tuwa sa uma, ang bana naa sa balay. Iko asa mo misis tuwa sa uma, pastor? Iko nabali naman ni. Nga gingon sa Ginoo, ang lalaki magpatulo, singot, magtrabaho. Pero ang babae na tuwa sa uma, pag-abot sa asawa alas 12, iko nabali naman ni, ikaw naman ito sa uma, imo nga bana na diri, isa nga kabuhion magud siya, pastor, matong uma malipong. Nabali. Awan mo, kinamahigala. Huwag niya na balang kasulatan din 3:19. Ugon niya ikaw magabuhat, magapatulo si mong singot. Ugon niya diha sa yuta ikaw magatanom o magakuha ikaw sa abot. Human sa imong trabaho, ingon din ikaw sa mubalik ngadto sa abog, din ikaw gikan. Diha nagsugod ang kamatayon. Diha nagsugod ang mga pagantos. Kay kita gikan sa abog, isa mubalik ka dito sa abog. Kay ikaw gikuha man gikan sa yuta, mubalik ka ngadto sa yuta. Tanawa mahigala kuno sa epekto sa sala. Tungod sa sala sa tao, sa tanaman sa Eden, tungod silang pagsupak sa Dios, niya ang resulta. Ang sala mahigala ko nagabunga kini og mga kabalaka. Ang sala nagabunga kini og kahadlok, nagabunga kini og mga kaligutgot og pagdumot. Nagabunga kinig mga pag-antos. Ang sala nagabunga kinig magala kong kamatayon. Nagabunga kinig inseguridad. Wa kita'y paglaom. Mawadaan kita kadasig tungod sa sala. Ama ni Diyos, wala muhunong sa iyang pagtagad sa tao. Bisan pa ang tao nakasala, higala ang Diyos adunay gihimo. Wala niya biyay ang tao. Muna makaingon ko, kining krisis nga atong gisugubang karon, ang Diyos wala matulog. Muabot ang panahon nga matapos sa kining krisis, kay ang Diyos wala magpakatulog, wala magpakahilom. Iyang ginatanlaw iyang makatawhan, siya kanunay andam sa pagtabang. Dagyo na balang kasulatan din Genesis 3:21, ug unya ang Diyos naghimo og sapot ngadto sa babae ug sa lalaki, gama sa panit sa mananap, ug iyang gibistihan sila. Mahigala nindot kayo. Sa diyang ang tao nalimbasog pagtahi og dahon sa kahoy aron sa limbong silang lawas nga hubo. Malaos kini tungod kay inigsilang sa adlaw, pila ra may gidugayon anang dahon, mainitan, malaos. So magtahi na po sila. Halos kada adlaw magtahi og sinina aron sa limbong sa hubo nga lawas.
But here comes God. Ihimuha niya sanina ang hubo nga tao. Gama sa panid sa mananap. Mangutana ta, kung ang mananap panitan, mabuhi pa ba? Dili na. Patay ang mananap. So makaingon ko, duha ka mananap. O kung dako nga mananap, okay, duha ka sanina ang himo sa dako nga mananap. Amarigala, nagpasabot kini nga ang Diyos wala magtalikod sa makatawan bisan makasala. Ang Diyos nagplano sa pagtabang sa tao nga magkasala. Klaro gisulti sa Balang Kasulatan, versikulo 21. Hugon niya ang Ginoong Diyos naghimog sapot gama sa panit sa mananap ug iya kining gihatag ngadto kangadan ug ngadto siyang asawa. Higala nakabaton ang taog sapot gama sa panit gikan sa Dios. Unsay kaulugan niya na? Sa ato pa higala, gusto sa Dios nga salimbungan ang atong pagkamakahulaw. Apan dili kini may tabo kung walay pagpatulo sa dugo. Human niya tagaig sapot, iyang giabog higala ko ang tao pagawa sa tanaman sa idin. Ingon ang Balang Kasulatan, versikulo 23. Hugon niya ang Ginoong Diyos, nagaabog kanila pagawa sa tanaman sa idin, og ilang gihimo ang gisulti sa Ginoo, nagtrabaho sa yuta. Hugon niya, sila unya mo balik kato sa yuta diin sila gikan. Higala giabog sa Ginoo, apan wala niya pagawasa sa tanaman sa Eden, hangtod iyang nahatagan og sapot nga dili na malaos. Mo ni ang pagtagad sa Ginoo sa makasala nga tao. Gani mahigala, nagingon ang Balang Kasulatan, imong tanawon nagisulti ni Apostol Pablo isa nga unsa pagkalaot nako nga tao karon. Kinsa may makatabang kanako, human kita makasala, kinsa may mutabang kanato, maadto mataglaing nga tao aron kita matabangan? No. Nagingon sa Roma 7:24, unsa pagka-alaot ako karon, kinsa may muluwas mutabang kanako, gikan nining lawas nga himalatyon. Higala alang sa mga hingtungdan, alang sa mga positibo sa COVID virus. Wala tay laing dangpan. Sama ni Apostol Pablo, isa kinsa may mutabang kanako, nining lawas nga himalatyon. Alaot ako, kay natakbuyan sa balatian, kinsa mutabang kanako. Apan nindot kay mahigala. Kumasa niyo versikulo 25 ingon dinhi, oy mapasalamaton ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo kay siya'y magaluwas kanako. Higala, bisan pa kita takbuyan sa balatian, ang Dios magaluwas kanato, gikan din himalatyon nga lawas. Siya nanong siba, human sila makasala. Sila giabog sa tanaman, palayo sa kahoy sa kinabuhi. Apan wala sila abuga, hangtod sila kitagaan og sapot sa Dios gama sa panit. Ang Dios sigala mo'y atong dalangpanan, siya'y mutabang kanato. Adunay plano ang Dios kaya kitang luwason. Adunay plano ang Dios kadin iyang kuhaon, balik ang tao nga makasala, hatagan niyang kinabuhi, sama siyang gihatag kaniadto nga wala untay mga pagantos, wala untay mga luha, wala untay kamatay. Daghan na Balang Kasulatan dinhi unang Korinto 15:57, higala mapasalamaton kita sa Dios kay siya maghatag kanatong kadaogan batok sa sala ug sa kamatayon, kinsa man pinaagi kang Kristo Jesus. Kinsa man na pagkamatay sa Kalbaryo sa cross, it's not the Father but the Son. Kinsa man na nagula sa dugo, nagpakamatay tungod alang kanato. Hulag ko'y mahigala ko ni atong mananap nga gipanitan aron gihatag ngadto kang adanon kang iba. It was Jesus. Si Jesus ang nagpatulo sa iyang dugo. Ingon dinhi si Apostol Pablo, unang Korinto 15:57, salamat sa Dios kay naghatag kanatong kadaugan taliwala sa sala ug sa kamatayon, pinaagi kang Kristo Jesus. Siya mo'y atong kadaugan, siya mo'y atong dalangpanan, siya magatabang kanato, mahigala ko, siya ang magaluwas kanato sa kamatayon. Sa unsa nga paagi, ningani siya sa kalibutan, gibiyaan niya ang trono sa langit, gibiyaan niyang hayahay nga kinabuhi, kauban sa ngamahan, ningani sa kalibutan, nakiguban sa mga tao. Ingon ang Balang Kasulatan, Juan 3:16, kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa pag-agi gihatag niyang bugtong anak. Aron ang tanan mo to kaniya dili malaglag,
apan may kinabuhi nga walay katapusan. Higala, dili kagabion, bisan kita makasala ang Dios, adunay plano nga kitang luwason. Ang Dios nga sa kalibutan, dili aron kita iyang tunglohon, dili aron kita iyang silutan. Ningani siya sa yuta, luwason kita gikan sa tunglo nga iyang gihatag. Pagtunglo sa yuta, human kasala ang tao. Yes, ningani ang Dios, aron kita iyang luwason, ingon sa Versículo 17, Juan 3, kaya ang Dios wala magpadala siyang anak dinhi sa kalibutan, aron kita kundinahon, aron kita iyang silutan, aron kita iyang isalikway, ug iyang yamiran. Wala. Paningani sa kalibutan, aron ang kalibutan, mga luwas pinagi kaniya. Higala, ang Diyos nagpakatao, ang Diyos nagpakamatay. Mo, kini ang kasiguruhan nato. Nga sa panahon ng kita, adunay mga problema. Sa panahon ng kita, nagatubang dining krisis. Walay lain makatabang ka nato. Si Kristo. Ingon siya, tabangan ko kamo. Luwason kamo, gikan sa sala, nga mo hinungdan, nga adunay mga pagantos o krisis kalibutan, o gunya, gikan sa kamatayon. Dagyan sa Kolosas, Galatia 3, versikulo 13, si Kristo nagaluwas kanato, gikan sa tunglo. Sa dagi tunglo niyang kalibutan, hinungdan doon ay mga balatian, doon ay krisis, doon ay mga pagkantos, doon ay kamatayon, isapan si Kristo, nagaluwas kanato, gikan sa tunglo sa kalibutan, kay matinunglo man ang bisan kinsa nga magabitay sa cross. It was Jesus who gave His life, shed His blood on the cross. Mga higala, ang dugo ni Kristo, mo kana ang maghatag kanato kaguwasan. Kay tungod sa diya nga ang pagpatulo sa dugo sa paghimo niyag sapot kang daw kay iba, mo kato ang pagpatulo sa dugo niya sa Kalbaryo sa cross, aron ikaw iyang limisan, balik siyang grasya. Balik kadto kaniya, ingon na balang kasulatan Hebreano 9:22, kay tungod ng balaod dagkanayon nga hapit ang tanang mga butang kini pagaulayon pagkaputlion pinagi sa dugo. Kay kung walay pagpatulo sa dugo, walay kapasiluan sa sala. Higalan din kagabiyon, si Kristo nagatanaw kanato ang makasala. Bisan pa ang kalibutan na tunglo tungod sa sala. Adunay krisis o paganto sa katong gisugubang. Adunay mga luha, adunay pagbulag-bulag tungod sa kamatayon. Apan si Kristo ingon siya, ako magaluwas kaninyo. Ang ako kamatayon sa cross mao kini unya maghatag kaninyo paglaom kaluwasan. Nagingon din sa Galatia 3:13, kay siya nahimong tinunglo tungod kanato, kay luwason kita niya. Higala na tinunglo, ang tunglo gihatag sa Dios sa kalibutan, isa siya'y nagpatunglo. Apan giluwas kita pinagi sa grasya. Higala sa diya nakita ni Juan Bautista si Kristo, isa niya na, ang anak sa kordero, nga magakuha sa sala sa katawhan. Magakuha sa sala sa kalibutan, ani ana. Siya nagpakamatay. Ang karniro nga iyang gikuha og panit aron sa limbong sobo nga lawas sa nang ginikanan, mo kadtong simbolo sa iyang paghalad sa kagalingon diya sa cross. Busa ingon dinhi ang balang kasulatan, kung atong gibati kita nalayo sa Ginoo, gibati nato ang kita makasala, ingon dinhi ang Isaiah 55:7, nan himuang ang tanang makasala, ilang biyaan ang ilang mga dalan, ang ilang dautan nga binuhatan, ugon niya, mutuman kita sa Dios. Ugon niya, mubalik kita ngadto kaniya. Higala sa diyang giabog sa Ginoo ang tao sa naman sa Eden. Gusto niya, mubalik ka mo, hinulsulan ng sala. Ugon niya, kung kita mudul kaniya isa, and then He will have mercy on him to our God, for there is full forgiveness with Him. Ang kalibutan ito gipuyan, nga puno sa mga pagantos, gipuno sa mga luha o kamatayon. Kining krisis, higala ko, madili madugay, matapos kini. Ang Diyos naghatag kanato sa dapit, nagandam kanato sa dapit, nga wala na yung mga luha, wala na yung kamatay, wala na yung krisis. Ang Diyos nagandam og dapit, kalibutan, luyo sa ugma. Ang Diyos nagandam kanato og dapit, nga wala na yung pagbinulagay. Kining yuta mo ang dapit sa mga luha, aban ang langit o sa kadapit sa kalipay. Kining yuta o sa kadapit sa panagbulag, tungod sa kamatayon. Aban ang langit o sa kadapit sa panagiusa nga wala na pagbinulagay. Ang langit igala ko sa dapit sa hudyaka, aban ang yuta o sa kadapit sa pagbangutan. Dili na to mahulagway kuno sa gigandam sa Ginoo alang kanato. Gani nagyo na balang kasulatan, unang Korinto 2:9, apan ang Biblia nagkanayon, wala pagay mata nakakita. Walay dalunggan nga nakadungog,
Ni hunahuna nga naka-imagine sa mga butang giandam sa Dios. Giandam niya niadtong mga katawhan na higugma kaniya. Higala sultihan ta mo. Dili nimo atong puluyanan. Apan nag-andam sa dapit na wala na'y crisis, wala na'y mga luha, wala na'y pagantos, wala'y kamatayon, o kana nga dapit higala ko, dili dinhi. Apan dito sa langit. This is not our home. Our home will be in heaven. Higala, ang langit mo kana ang dapit nga giandam sa Dios. Luyo sa mga pagantos. Apan nangako lang ipainumdum mo. Basin baya nga kita nangandoy sa langit apan mabiktima kita sa limbong sayawa. Sama sa gihimo sayawa sa tanaman sa idin. Ingon sa Apostol Pablo sa 2 Korinto 11:3, apan ako nahadlok kay basin baya nga sama sa paglimbong sa bitin ngadto kang iba sa iyang bilyako nga mga pulong basin ang iyong unahuna usab madala. Unya mawala kamo sa sinsiro nga pag-alagad kang Kristo. Si Kristo ang atong alagaron karong panahon. Himuon nato sa higala ko nga suod nga higala. Atong daddo ng kasing-kasing nato ngadto kaniya. Bisan kung dunay pag-antos, ingon siya, ayaw mo kagool. Ayaw mo kagool sa inyong kasing-kasing. Tuhi lang ang akong amahan. Tuhi po ko ninyo. Kaysa balay sa kong amahan na dunay mga puluyanan, maadto ko, ano mag-anda magluna, alang kaninyo. Ugon niya kung ako makadto na. Mubalik ako dinhi ug kuhaon ko kamo. Higala, dadon kita sa Dios ni anang kalibutan nga wala nay balatian. Does the world beyond tomorrow? Higala, kalibutan nga wala nay katapusan, wala nay mga luha, wala nay pagbulag-bulag, wala nay kamatayon, apan lunlon kalipay ug kinabuhi gadayon. Ako nagampang unta, nining krisis nga atong gisagubang karon, we will trust Jesus because He is our Savior. Siya nanuktok sa itong pultahan karon, sa itong kasing-kasing. And is knocking in every doors of our hearts. Ang iyang gusto, pasulon na to siya. Kay gusto niya usab nga ikaw ako, makatagamta makaambit niya ng dapit nga wala na'y mga luha. Kita, tanan, kaabas ng puluyanan, magpuyo kita nga wala na unay pagbulag-bulag, wala na'y lockdown. Kitang tanan, magkahiusa, magamalipayon, magakauban, uban sa Dios hangtod sa walay katapusan. Ang Dios magaban kanato mahigala nining kagabion. Magampo ta sa tanan nga mga Facebook viewers nato, sa ato sa mga radio listeners. Ang among pagampo mao kay kini mga pag-antos nga atong gisugubang karon. Mao kining panahon nga iduol nato ngadto sa Ginoo. Tabangan kita niya. Ang Diyos magatabang ka nato. Magampo ta. Diyos sa gamhanan. Dinitak na sa gabion dako among kalipay ikaw. Naghatag ka na mo ning kagayunan sa pagtuon si mong pulong. Pagduol nga na kanimo. Tabangi o Diyos ang matagusa nga diin naminaw karon silang puluyanan nining among Sibya. Ihatag kanila ang giya. Ihatag kanila ang paglaom. Kadasig. Nga bisan taliwala sa mga pag-antos nga mga gisagubang apan sila usab makabaton sa paglaom nga luyon ning tanan anaa ang kalipay ug kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami o Dios sa tanan nga mga katawhan nga diin apektado sa COVID. Ikaw magatabang kanila. Giyahi sila. Himuha sila o Dios nga diin malaumon tungod kay ikaw man ang nagasaad. Ikaw magatabang sa bisan unsa nga mabalatian nga motakboy kanamo. Ikaw, Diyos, magatabang sa mga puluyanan niadtong mga katawhan nga diin mitaliwan tungod sa virus na COVID. Tabangi sila. Kining yuta, dili kini dayon. Lumalabay lang ang tanan nining yuta o kalibutana. Apan ang among handom mo, Diyos, kabisan pa man sa kamatayon, adunay paglaom nga kung ikaw mobalik na. Ang tanan nga diin nagakinabuhi, subay si mong kaubuton. Ang tanan nga diin nagasalig kanimo o nagatuman si mong kalagdaan. Sila unya pagabanhawon ug hatagan mo sa kinabuhi nga dayon. Nagaampo kami o Dios sa makatawhan nga diin. Ana karon sa kadalanan nga kanunay gisakripisyo silang kaugalingon aron lang nga malikay sa pagkuyanap sa virus nga gikagubtan sa kalibutan karon. Ihatag kanila o Dios ang maing panglawas, proteksyon sila.
Ang tanan nga mga frontliners dili lamang kanang nas kadalana apan nang naa sa ospital o tambalanan. Tabang usab sila. Sila kanunay o Dios ang naaapu pa sa mao nga balatian. Apan ikaw magatabang kanila nga unta mapanalipdan sila. Matabangan sila nga diin maka pauli silang puluyanan human sa lockdown nga unta magkausa silang puluyanan ug magmalipayon sila. Nagaampo kami o Dios sa tanan nga mga katawhan nga paminaw kanamo, nagasudong kanamo through Facebook Live. Ikaw, Diyos, maghahatag sa tanan o kinaadman nga among pagtuon sa matagabi, gikan karon hangtod sa Mayo 9, masabtan kini o mahimo kining gabayan sa pagkinabuhi. Galabing duli kanimo, masinugtanon, matinumanon sa imong kalagdaan o magasubay sa imong mga dalan. Nagalaom kami, Diyos, ikaw magapanalangin sa tanan nga mga katawhan, gadiin handom sa panaghiusa nga wala na'y pagbinulagay. Mga katawhan nga diin, kanunay dunay handom nga humanin ning pandemic krisis nga magyatubang. Mamauli kami unya nga magmalipayon, dili din sa yuta, apan dito sa langit, dapit nga mong giandam alang kanamong tanan. Panalangin ang tanan nga diin, nakiglambigit tining among matagabi nga panaguban. Ang among mga pastors tibuok kaumahan sa Misyon Central Mindanao, ang tanan nga mga miyembro sa iglesia, ang among mga care groups nga diin nagakitar usab sa mga silingan nila duol silang balay aron makapamina usab nining among Sibya Hope Beyond Tomorrow, the world beyond tomorrow. Nagalawom kami, Diyos, nga ikaw bagahatag kanila sa tanan nga gikinahanglan sa matag adlaw aron ang kalipay o batnan gikan karon hangtod sa adlaw sa imong pagbalik. Salamat to Diyos, ikaw naghahatag ka na mong panahon, tuguti ang musulod mga gabi, mao gihapon nga klase sa panahon ng among masinati. Maayo aron ang tanan usab makahimo sa pagpaminaw nga walay disturbo sa diha nga sila maminaw silang puluyanan, masabtan ang tanan nga madungog, giyahi ang tanan, pinagi sa mga espiritu, ang tanan na magitunan sa matag gabi amo kining kinabuhian. Salamat to Diyos, ikaw magatubag sa mong pagkampo ug sa gugmang imong gihatag kanamo tiliwala sa mong pagkamasinalipon. Dawata kabing tanan ingon nga imong mag-anakan amo kining gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. May gabi sa tanan.